Mga nakapahimo sa plea bargaining agreement kansang mga kaso may kalambigitan sa gidiling droga sa dakbayan sa Talisay, gipaubos sa training sa firefighting ug life saving. Ano ang report ni Femari Dumabo. Kining 32 anyos nga si Angelo, di niya tinuod nga pangan. Usa sa aktibo kaayo nga nisalmot sa training. Kaganiyang buntag, gibansay sila unsaon pagluwas sa mga biktima nga way ikipo sa bisan unsa nga insidente. Anaw say pagluwas sa mga biktima sud sa nahugno nga edipisyo ug uban pang basic firefighting techniques. Ikalima ug katapusang adlaw na karon sa ilang training ug seminar. Matod di Angelo nga sa maong mga training, nakita niya ang kamahinungdanon sa kinabuhi ug mas nagbasol siya sa pagguba sa iyang kinabuhi kaniadto. Kininunot sa iyang pagkagumon sa illegal nga drugas, hangtod nga namaligya na gyud siya og syabo maong siya nasikop. Na kaamgo ko ma'am sa katong mga sayop na ko sa una ba. Na dili jud maayo kay daghan kayo kung mga kinabuhi nga giguba ba. Dili lang sa akong kagalingon. Ang uban pod nga ako pod sila naguba kay daghan man kog mga tawo nga gibaligyan. Na inganyo ko ma'am kay ganahan mo gumutabang. Kay na labi na karon nga nana ko nakatunan. Nagdugang sa akong kuan ba, dugang sa akong nahibaw-an ba. Labi na nga naka-training kuan ni. 24 ka mga drug surrenderers ang naglangkob sa unang batch sa mga nagpaubos sa reintegration program o sa outpatient rehab and aftercare program sa Dakbayan sa Talisay. Mato ni Dr. Ray Cesar Bautista, Pangulo sa Talisay City Outpatient Rehab and Aftercare Program, nga mipasalamat sila sa Bureau of Fire Protection sa Dakbayan sa Talisay City ug ubang ahensya nga nitabang aron mapahigayon ang programa. Unang batch lang kini sa usa ka gatos ka mga ipaubos sa maong programa. Dugay na ni nga project, wa pang pandemic, ato na ning plano. Continuing recovery ba. So reintegration. Nanaganin ni budget sa wa pa mag-pandemic na natay budget pero karon rin gyud ni alay ng mga bituon nga nag-abot gyud nga na-implement nga nato. Plano nila nga ipaubos pa sa on-the-job training ang mga makapasar aron hingpit na gyud sila ang mamahimong fire o disaster response volunteer. One person ma'am nga matagaan na itong sense of value sa iyang kaugalingon, labi pa ana o magtabang sila pag-save of lives ma'am, it might be the game changer para nila. Kaya sila na mag-isa lang magkuha na. We are hoping these people will eventually see the value in helping others ba. Nakita na ko nga eager jud kay sila nga makaton sa kaning mga skills nga atong gitudlo. Kung ikumparar gali na to sa uban kay aside ani nila naman tay mga trabahante sa mga companies nga required gyud sila mo undergo ni annually once a year. So kung atong tanaw ng ilang ka-eager nga makaton mas kuan sila. Tinguha nga usa ka gatos ka mga naka-avail sa plea bargaining ug mga drug surrenderer ang mapaubos sa susamang training sa mosunod pa nga mga buwan. Kinigawa sa gitudlo nga livelihood program aron hingpit silang makabalik sa komunidad nga nagtinguhang magpakabuhi ug motabang sa uban. Uban ni Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.